siya nga magpaabot. Basin masagpaan ako siya kwarta kadugayan. Sige dam, akong ingnon nga masagpaan mo kadugayan. Ma'am, patuon na ka dito. Bantay na kay kagnaw, patuon na kanya dito. Unsay bati, bantay lang karon. Asa kaya kung mangita og bayad sa utang ani? Ulaw na kay bakit ako na itapik sa tibuok barangay. Nabayaran naman unta ko to ba? Wa lang gyud gamitan ni nanay akong kwarta. Ron, adto sa Nicole dito be. Unsay plano niya tong utang niya? Di ba mao na yang balay? Oh, mao na. Di ko gusto mo rit sa dasmag ba kay unsa pay mabuhat na ko niya. Sige. Unsa may ako ingon siya ha? O ganito, mubayad pa siya siyang utang o pangayo na lang to. Sige, aton sana ko dam. Sige, fights. Ayo. Ayo. Kinsa man ni? Wala lagi ko kitaan niya sukad-sukad. Ay dam, pwede mo mutana? Ay, unsa man? Ikaw si Ma'am Nicole? Ako. Ngano di ay? Gisugo ko sa akong madam ba, mahitungod sa imong utang. Naunsa naman na siya, oy? Giingna naman ako na siya paabot lang, di na siya kapaabot ba? Ingna siya nga magpaabot. Basin masagpaan ako siya kwarta kadugayan. Sige dam, akong ingnon nga masagpaan mo kadugayan. Kahulat, makalagot. Dam! Nya, nasingil nimo? Wala gyud dam, wag ko kadalag bisag piso. Unsa ram day ang ingon? Dam, ayaw daw pagdali, pagulat-hulat lang daw kay basig masagpaan daw ka nagkwarta. Unsa? Mao na yang giingon? Dam, uuwi daw kay ka, naong daw kag kwarta. Ay, naunsa. Iko niya inganaon kay pagpangutang niya, grabe niya kamalipayon. Nya dam, akong balikon? Asa des Jimmy? Ay dam, padulong man daw siya diri daw. Papas na daw to. Ingna padali ah. Ay dam, ayong hapon. May hapon kami sagpaon. Sorry ka daboy kay nag-igit man gud ko. Banto grabaho kayo. Nya dam, balikon? Ayaw. Si Jimmy na po'y padto ah. Anis Grace, sosyal kayo. Masakpan lagi na kunip. Maulawan yun dagang tao. Jimmy, balik ka na gusto Nicole. Ay, way bulima na bam, matik. Unsa ingon ako? Ingna nga, testingan lang ko niyag sagpa. Iba sa kuwa, di po siya mo lagapa. Right dam, ato na ko. Ingna nga ang kwarta. Matik ka, makupa. Ayo. Ayo. Uy, kinsa naman pud ni? Uy mama, yung hapon. Hamisa ni magkuanoy. Bukton. Unsay tuyo? Ikaw si Ma'am Nicole, no? O ako. Ang utang na nimo ka Madam Grace, bari na daw. Pagkura man na naningil dire, di siya kahulat. Ma'am, pwede ba daw madala na kong kwarta karon? Wa pa jud ko'y kwarta. Ingna siya. Ug di jud siya kahulat. Padtua dire para magatubang me. Sige ma'am, makaabot siya. Ma'am, patuon na ka dito. Bantay na kay kagnaw, patuon na kanya dito. Unsay bati, bantay lang karon. Ayo! Nick! Ay, maayo kay naka. Maayo kay naka, asa ka? Kuan ba, nangita kong Grace. Lagot na kayo ko. Ngano di ay? Naman ko na utang sa kuha. Pero ako, naman ko utang ni mo, mubayad na ko. Ay, salamat. Makakwarta jud ko ani ron. Mara oh. 1, 2, 3. 3 Smith. Paid na ko. Salamat kayo ha. Unsa ingon ni Nicole, bati kag naw. Tarong-tarungan, baba ni mo ha. Imutang bayri na. Aw, di ba 3 mil man to? Dara Aw, maayo kay nakahuna-huna ka. Ops! Ikaw, nakahuna-huna ka? Ay, hala. Ang utang ko ni mo, bayri na. Ay, kingon nga wala kay kwarta. Unsa man din mong gigunitan no? Tama no, 3 mil man di ito. Abibe. Unya, quits na ta. Patay, oy, gibayaran ko utang, gibawi ra pud sa utang.